Na ako ron sa locker. So tanaw na to ha kung unsang sud sa ako ang bag. What's in my bag? Taran! Taran! BB cream for men. Wow! BB cream for men. So gina-apply na ko din siya. Beige na color. Daghan man, actually daghan siya. Lip tint. Nichido na press powder, tan. Lip tint, gikan Korea. Another lipstick. Taran! Foundation. Super stick na foundation ay super stay sa Maybelline. Baby oil. Is mag-moisturize lang ang scalp. Brush. Mound na brush. Just like this one. What else? Kani siya. Ito lang siya. Basta, pangkuhan siya sa mga delete dark spots, I guess. Tapos wala na siya i-open, yan. Aside from that, napajud, another, bago na kong palit, nga lip tint. Kay wala, di ko ganan sa ubang color. Nivea. And then this one, sponge. Para pang blend. Andi para, syempre, dapat di mawa. Ako saan siyang hipuson bago ka makitaan. Sir, niya nag-vlog pa daw. Solo magandang kong laki ron, so makabuhat ko ano. Ang hand cream, there you go. Hand cream. Sa kadako, di ba, Colgate, di ba? Ako na siyang ginabutang na lang didaan. Aside ana, napadyod ko katong sa Thai nga Katidal na CC powder. Then Gatsby na wax. So yun, mo man din siya. Other from that, nakakuan pa din siya pangmo. Tapos kinitan rin ako siya. Kinitan. Into it. Ay. Kani siya gipanghatag ni sa kong iyaan gigag Sweden. Concealer. Another concealer. Tapos wet wipes. Ano ito siya? Aside niya, lunch bag. Na. Pang-pamper lang tanan siya sa akong self. Addition is this one, CC. Yan. Wala po na ko ang phone, so gigamit pa na ko siya pang video cam karon. So aside ana, mo naman di siyang unod susi sa motor, diri sa balay, and all that stuff. Aside ana, wallet. So ano na siya. Diba, forever chocolate. Dapat dito ko mawadag chocolate kay saon na lang, ma-stress ko. Headset. So kana lang siya, guys. It doesn't mean na I'm totally literal as a It's not bad to being i-pamper mo lang self. Just to look good, so better na. So guys, hit like and subscribe. Bye.